unsa may nahitabo nga namang suko man ko sa administrasyon karon. Kay gibaligya ang kaugmaon sa mga Sugbuano diha sa airport. Can you imagine? Ang kaugmaon nato ilang gibaligya unya ang kwarta di gyud kastuon dinhi adto sa Manila. Kuha ko na ang kongreso na magbuot ug unsaon ng 14 ka bilyon, 14.6 billion gikuha sa national government. Wa na lang gyud ka reklamo ang atong gobernador in town. I am sure that if Winston had been governor, dili mabaligya ang abot sa atong airport 25 anyos. Gibaligya ang kaugmaon sa mga Sugbuanon. Why ni reklamo? I am sure if Winston, maldito na si Winston, dili na abutan pareha ni Davide. Maldito na si Winston. But I am sure di nila madaog-daog ang subok si Winston, gobernador.